8:27 on the clock. This is still Master Popi on MOR sa gabi. Thursday. True Confessions. Bailo na ng mga Thursday o mga Tuesday diha. Nag-epekto na ang tambal nga akong giinom. Naang siya na si Master Popi. Nasagot ng utang. Isayin na ninyo mga milag ka na ako giinom nga tambal para sa akong throat. But don't you worry because the throat will set you free. Anyways, ito na ang second caller natin. Si Sarah. Sarah? Yes, Master Po. Hello, Sarah. Ilan edad mo, Sarah? 23. 23? Di halata, ha? 26? Di halata. Parang 23 lang. Okay. Okay lang, ablas na YouTube o dream. Lagi, sige lang. Asa ka nagtawag ka rin na lang sa balay? Sa balay lang, Master Okay. Po. Kaya lang ako nga, safe ka. Kaya basi nakasadalan. Ingat-ingat ka dyan kayo may narabay ka panitsit diya sa mga kuwan. Yes, Master Po. Walay nakadungog nga nanawag ka? Wala. Wala. Anyways, Huli na winaw na to. Ayay. Ang MOR, nabaday ka paminaw sa MOR. Joy ka paminaw sa amo. Kita-kita rani. Para dili ka maulaw. Ako rin bala ni mo. Guys, nana po kayo i-share nga sa mga imong problema sa life ni siya or nalang kay gusto ipagawas. Kung na kay ipagawas, nara po gudani. Ipagawas lang. Ipagawas or ipasulod? Ano sa mani mo? Ipagawas, ipasulod. Ipagawas. Sige. Sarah, dili naman natin nga ngalan na ako lang gihimo para sa imo. Anyways, sa katong mga kapamilya nato nga example, maminaw ta karon sa iyang kuan mga kapamilya, iyang situation. And then if ever na amoy maisip na pangutanan na may maisip na iingon, butanan dia, Dear Sarah, and then isendin niyo sa ABS-CBN mobile number 0937373167 Pwede na nato nabasahon para kay Sarah. Diba, Sarah? So, open ka sa ilang mga kuan sa kaning opinion. Sige. Yes, Ano sa mga ni imo? Love life gyapon eh. Yes, Master Popi. So may problema sa love life ni Sarah nga. Pila na mo ka years? 1 year and 4 months. 1 year and 4 months. Yes. Asa man mo nag-ila di ana? Sa kuan lang sa Actually, kuan ka ng pilingan niya before. Sa una. Then nagkailan balik through Facebook lang. So Then parang nag-meet na po niya. Nag-meet na po niya bago lang. So parang nag-hi hello ka nga. Uy, ikaw man tong kuan no. Ako Yes, actually okay ako po. to. Then crush na ni mo siya sa una pa. Wala gana na dito. Nagkakaroon nag-heart na lagi ka. Yes, Master Po. So, feeling ni mo mauna ni siya. Master Po? Feeling ni mo mauna siya ang gitagna sa barahang itim. Yes, Master Po. Okay. Lilis pa po. Nagplano? Yes. So, nanay plano? Plano. Like, nagulat na lang ka nga, kuan? Yes, Master Po. Asa man din siya karon? Narada ni? OFW, Master Po. Unsa na?
Master Popi? Long distance mo? Long distance, yes. Hindi nga long distance ka ng bus lang, sakyan? Luparon kayo, Master Popi. Luparon gid aday. Wala ito ni mo gitago tungkuan silig ni Inday Bakikang. Taglala. Ano, daglana. Kapit na lang ka ni Mananangs. Mananangs. Ano ka sa iya? Mubaba. Pwede yapon. Pwede ka pa. O, kano sa siya mo balik sa imong tanaw? Siguro October or November. Nya mo na din na. So good na din sa kuan celebration. Okay. Yeah. Oh, wala mo kayo nakita nga problema. Kuan lang. Sana, before man good, nga naa siya diri. Tempa. Maklaro ang imong tingog pakihinay na lang sa imong kuan. Dani na lang sa phone dayon istorya. Paki-off or pwede i-off man. Doon ka magyapon ko din mo, di ba? Okay. Sige. Para mura siya ga-echo mo. Okay na. Salamat. Anyway, sige. Before, sabi mo, sa to, before? Yes, Master Popi. Before katong napa siya diri man good. Kanang wala baliliti lang may balaan Master Pop na kanang naaday siya ng sakit. Then Ano nga sakit? Sakit ang lalamunan para sa akong gina-feel karon. Unsa na siya nga sakit? Sakit sa utak? sakit sa heart. Sakit sa heart? Kuan ka ng hadlok mo ko siya. Ay, hadlok. TV bitaw. TV? Oo. May nalang na TV ka sa TV Plus. Ang ko para makasmile ka. Pero anyways, diagnosed ka with TB. Yes. And then wala siya kabalo. Wala siya kabalo. Kay before nga napa sa diri, wala manggod ko nagpa-x-ray or pa-check up. Then, wala pa ang resulta. Yes, wala yung result din. Pero lang bago nga, inana. Pero kabalo siya nga nakagi-feel sa una nga something sa imong lawas. Kuan lang. Yes, magkapag ubo lang. Then, ana lagi siya nga, sige, hindi siya ginang sa kuan na magpa-check up daw. Then, wala na ako siya di sunod kay abi po na ako, wala lang, ubo lang go din. Sige daw, ubo daw, be. Ubo daw. Ginawa lahom. Ubo daw yan. Tayo pa ha. Para may bawaan din ako kung unsa gid sakit. Ubo pa. Kabulon ako sa imong sakit, day. Ang gamay. Ubo. So, naibawaan nimo and then imo din siyang gignan. Wala pa po nag-report kay signal. Wala ang signal, medyo nangita kag tiyempo. Siya ang walay signal nag-report. Okay. So, unsay problema ron? Kanang kuan, problema lang nako kung istorya ba na ko saya ha. Pero gapla naman ko nga akong istorya. Pero makuyawan lang ko or mahadlo ko kay basin sa iyang reaction bitaw. Sige be, give us an example. Unsa imong nakuyawan? Unsa ka iyang reaction? Basin ka na mapalayo siya kasi TV hadlok siya. Ay, amot niya ko mahadlok manggaling ko. Magpalayo. Ganun magpalayo. Basin lang Master kay basin lang ba kanang makuan siya kay inana matakod ano ba? Di ay. Naday nga na. Basin lang. Wala kang gitagulan kay dili. Ang gusto ko na kanang mawala siya. Pero wala naman din ako na magsuya ko siya. Dili ko gusto nga kanang itago na ako siya. Mientras ka nang wala pa bitaw may nakasal or nana. So well, nahadlok lang ka nga i-reject ka niya?
Inana siguro or basta nalay na nakasagot mga kahadlo. Lagi kay sample kung mag-kiss mo, pwede ba na, di ba? So gusto na ka mo kiss sa iyan, no? Kaya sabi nila, makuan na siya, ang TV, makatakod na siya sa pag-speak, pag-atching, ang luwa, ang cough. Pero, matambal na bang good? Matambalan gid siya, of course. So, unsay gingan sa doktor? Mga One lang, pila ka months ang imong kuan treatment? Months, Master Po. 6 months? Oo, igo-igo, puning naog niyo. Manan ako ginom. Okay. So, pwede po lugar nga, di na lang ni mo iingon. Depende lang po, Sir Po. Kung before siya makauli din, magpa-check up po ko through kung unsay result. Amot lang, Dapat iingon nimo. Dapat iingon nimo. He deserves to know kung unsay imong sitwasyon, and yes, lisod siya in kay kuan man long distance. Pwede mo nimo i-text or i-kuan nimo siyang FB or something nga pwede niya ma-check, email. Mas maayo man sa nang nakasulat, no? Kay at least ma-formulate nimo kung unsaon nimo pag-ingon, medyo balik. Pagana murag ingani pagkastorya murag lisod man ato na lang ni balik layon na nga pagka-angle nga pagkastorya. At least sa email kung ingana, no? Pwede di ka mag-start and then he will call and then para sa ako, kung ako ang boyfriend nimo, I deserve to know. Kay kumbaga pag na magdito na pag abot na dayon, then medyo what if ma-worse, if sample lang nga kuan lang ta kaning unsa tawag ani puwera kuan. Pero what if ma-worse dayon, ay pa rin siya nakabalo nga worse na medyo siya na hinoy na magmahay, di ba? Mas maayo siguro nga makabalo gid siya inga na magid ang sitwasyon, and imo siya ipakampante nga it's treatable. Padala lang kagdagang kwarta. Okay. Joke na to ha. Pero diba, ino na nimo siya nga it's treatable. Then makampante siya, no? Nagplano man dyan ko na istorya na ko siya kay dili po ko gusto nga kanang itago na ako bitaw. Pero basin time will come na inana lagi mulala pa din sa pa siya makabalo. Basin ako pa noon niya ni-blame na nung wala ko nagsaba, anana ba? Then, kanang nangaran kalimot na naon ko. And, syempre, kanang sa imo, naintindihan ka namin kasi it's bad news, di ba? Sa atong pagtuog yun. Medyo the people that we love nga nasa layo, we don't want them to worry too much about kung unsa tadani nga parang uban gud sa ato, no? Naiban sa ato nga pahutak na lang unsay mga problema ginaingon lang dito sa mga abroad na to nga mga kuan, mga kapamilya unya sila dito so man sila oy maglanta na sa ato kwarta na dito so nga na, di ba nga, pahutak lang po sila. Napoy, uban nga, dili na lang yun mag-ingon, kay Kwan, ikip na lang yun, kay kaya raman, nga ni Dani. Kaya naintindihan ka namin, nga, anak ka, in a way, nga, mayon ka nga, kaya raman po, pwede raman po nga pagbalik niya, mawala na niya nga akong sakit, so at least di na sad siya mag-worry, di ba? Di ba, nga na imong Kwan? Am I right or am I wrong? Hello? Am I right or am I wrong? Kanang nga fear ni mo nga nang di na lang nimo istorya kay kaya raman pud ni. Yes. Kaya about financial wala man po problema mas report kay 1 month covered. Yes. Insured ka? Ako lang mangungit ako kay kung magsaba mangut po ko niya nga layo siya basin ma-worry pa noon siya. In person na lang ako siya istoryawan about inani ko. Pero after 6 months? Yes, Mr. Pop. Pagbalik niya. Well,
Ingnan lang nimo nga na ako'y gikuan karon because para sa ako if I were your boyfriend nga sabi ko nga na kung ako ang imong boyfriend imo kong ngatagan sa sitwasyon dili kay imo lang tanan kay boyfriend ba kanako I mean girlfriend ba kanako meaning kung say problema akong problema pod and kung unsay blessing ako pong blessing kung ako'y blessing ako po di share sa imo ana kumbaga kay kung sugod-sugod ang mga secret diha na din siya parang para sa ako ang boyfriend para ako lang ni nga kung nakay gisekreto sa ako medyo wala di ka nagtrust sa ako nga di na ko makon imong secret ana ba parang okay. medyo Ako magong nag-talk siya but then ma-pressure na noon siya sa di mo gani formulate gid nimo og ayo ang imong mga words nga ingon so that makuan gid siya isipin mo di sulat nimo medyo okay ra ka ni ana then mo to email mas gwapo man ang email nga imong yung ma-edit nimo first before nimo i-send and then okay ni siya nga medyo kuan ra kayo and then pwede ka mo change og topic na dayon nga dili lang ka na imong problema ang imong istoryahan para makuan ra pod di ba parang na good news ingon ang doktor nga kuan na okay na ko musta man ang kuan nato diha parang change topic na dayon ba okay diba yes Master Popi ino nimo nga okay ra man kay tanan kuan tapos murag i-feel po nimo nga napoy hope ba nga kuan kaayo nga hopeful pug ka ikaw wala imo ra ning gistorya because para lang mahibaw-an niya pero no worries ano ba murag nga na bitaw pero no worries kay kuan naman sad siya ingani ra man sad and then ingon na doktor kuan naman so and then anyways musta ang kuan ano ba parang ganon na parang it's still kuan kayo hopeful pa rin kayo sa isa't isa tama din ka nang yes Master Popi din ka nang Master Popi ka nang naapabay ka yung nani nga sakit na malian gid siya at in naka nang mawala gid ka pahulay ra mo gina ding nganong gabilar-bilar de ka ding panagsagit Master Popi daot sa Facebook kay long distance ya Master Popi chat kanang oras nga no dili sa parasong oras yes Master Popi tama medyo kailangan yung kag-rest ding natoy I heard about a friend nga gipaundang yun siya eskwela para ma-recover ang iyang lungs no ba na-recover na siya nga kailangan lang to niya ang 1 year nga pahulay nga para sa lungs pero naulian na siya na-recover naman niya recover okay. Mura gina paulay ra mo gud ang kon gid ana and then mga buslot man na sa lungs di ba ding yes Master Popi sabi nila 1/3 of the world's population is thought to be infected with TB and new infections occur in about 1% of the population each year so actually hindi ka nag-iisa sa nga sakit so treatable naman so hindi naman yan katulad ng iba bisan gani og AIDS bitaw ding naman yun na treatment there's nothing to worry about that and padayon lang ka kung trabaho focus lang sa trabaho and then at least no kung kabalo siya nga lisod sa imo ang magbilar-bilar and then ma-minimize inyong mga pagkuan inyong communication gamay adjust ta gamay diha para dili lang pud mahago imong lungs permi sige na lang kag babay na ikaw una wala lagi una bagay mamingon kini lagi after 2 hours dugay kay sige na ba babay na ba after 1 month babay na lagi nawanot na ninong kuglod pero nagbalod gyapon ka after eternity dugay kista na mo lagi pero inga na ha iwasan ang kaning makapastress sa imo kay mo na makasamot nga di nakakatulog sa gabi ang imong trabaho di man ka maka-demand og panggabi
po. Dili man ka mag-demand imong trabaho og kanang overtime overnight. Dili na. Okay. Sige, pero kuan ha. Ingat-ingat gid permi sa imong kuan gibati diha. And then make sure lang si Boyfie kabalo sa imong sitwasyon kay basin nagpahutak lang pud siya nga kanang ana lagi di ba? Medyo pautag siya, sige lang siya chat pud sa imo kay magselos na din siya kung dili ka mong kuan, wa siya kabalo nga kailangan day ka magpaulay. Dear Sarah, ayaw kabala ka ana, kung mahal ka niya iyang dawaton gid. Kung unsa im gibati, ayan. Musulti ka sa iya aron dili siya malain, ha? Uyab mo, party na ka sa iyang life, makatabang pa siya sa imo. Ayaw pag-una-una og negative sa iya. Wala pa man kakabalo kung unsa iyang gihuna-una, di ba? I-assume na din nimo diretso. Nag-worry lang ka, then nagkalas-kalas lang ka sa imong energy sa imong pag-worry. Dear Sarah, ako nimo imo siyang sultian. Diyan nimo makita kung love jud kaniya. One way, no? Isa ni sa mga ways nga ma-feel nimo nga kuan. Kung unsa siya ka matinud-anon sa imo. Good evening, kuya. Regards ko sa imo. Nice kayo imo voice. Akong voice na nice lang ni galit kay tungod ni sa kwan. The throat. The throat will set you free. Hello? Yeah. Ayan. Ikaw ni Sarah? Dear Sarah, itugan lang na sa iya ha, kay ma-accept man na niya if love you ka. And if dili niya madawat yung sitwasyon, so I respect na lang mag-move on kung dili niya madawat, Sarah. Balagi siya kay meaning ana dili ka niya tinuod nga love, no? Kung nga na pagsubok ra na day, that's it. Pero mas maayo nga madawat ka niya and don't fear nga ingana. No, kung dili ka niya ma-accept na unsa lugar di ang pag-love sa imo. Kung healthy ra ka. Di ba? Kusog ra kay imong radio, Sarah. Sorry. Dear Sarah, dapat ingon na nimo sa iya if love jud ka niya, makasabot siya o dawaton niya kung unsa ka. I love you. From I love you. Si I love you rin palang nako boy. Di ko naintindihan. Dear Sarah, if you're confident enough nga tinud-anay iyang gugma sa imo for better or for worse, dawaton ka niya and he will be there to support you sa imong mga struggles. And it's a way na pod nga diha nimo ma-measure kung asa taman ang iyang love basin taman ra sa lapasan. And better tell him the truth as early as possible para aware siya sa gakaitabo sa imo ha. Boyfriend ba yan mo siya and he has the right to know. Since in a relationship mo duha and relationship means telling each other's feelings, mapapositive or negative pa na. Grabe ni siya si 975 maka-advise. Salamat ha. Dear Sarah, sa ako lang Master Pop, dapat jud isulti na lang na niya kay tinuod jud siya na nagmahal sa babae, dapat ug unsay sitwasyon sa babae dawat jud na niya. Thanks Master Pop Arturo ni from Mainit Iligan. And dapat gyud na nimo istorya kay dili man na sala, no? It's one of the problems sa pagiging human. Mga times na maabuso na totong cells na magbilar-bilar. Ang po na akong gaka-feel karon sa kuano, dapat magpa-massage na gyud ko danin. Sir, gusto ka extra? Oh, ganahan kong extra. Extra mo, sir. Extra rice. Dear Sarah, i-open kung unsay problema kay bas hindi ay ga-assume siya nga okay ra ka. Oh, tama. Siya pahutak lang po siya og kuan lagi. Chat sa imo na magselos na to the point na magselos na, di ba? Dear Sarah, kailangan karon pa lang magpatambal na ka, maulian ra na oy. Then magkaon ka og healthy food. Yung
Dapat ha, kay lisod ning TB, active tuberculosis. Latent tuberculosis. Wala na yung mga active o mga latent. Lanlain na yung mga tuberculosis. TB. Prevention. Tuberculosis prevention and control efforts really primarily on the vaccination of infants and detection and appropriate treatments of active cases. Na yung mga vaccines, how to manage treatment of TB, na yung mga antibiotics, to kill bacteria. Effective TB treatment is difficult due to unusual structure and chemical composition of the mycobacterial cell wall. Nakasabot ani scientific mo gud mi kamera nakasabot gyud ani pasensya na gyud. Dear Sarah, I don't think negative po. Take medicines always and take a rest po ate. Promise maulian ka ate and tell him the truth ate. Love ate. Sander Martinez again. Dear Sarah, dapat jud na nimo isulti sa imo uyab. Diha nimo makita unsay ang reaction sa imo sakit. Mas better nga kung wala kay itago sa imong uyab ha, mas better na siya. Ayaw tagui. Ipakita. Santa na. Sa imong uyab para makita niya. Lagi. Dear Sarah, dawata na lang ang tanan. I hope matambalan imong sakit. God bless you coming from Marlo. Imong pag-share sa imong confession. Worrying is really another negative nga kuan, no? It's another negative na gesture kung mag-worry ka. And then nag-worry na kadaan sa reaction sa imong na pag mag-worry mo gud ta, na fear na nato kung unsay possible na may tabo. Muna gingon nga assuming gyapon. Ka nga negative iyang reaction. To the point nga ikaw ga-worry po ka. And then you do things na mali na ang desisyon because sa imong pag-worry. Fear pa rin yan. Fear. The fear of kaning rejection. Reject man daw si Sarah nga basin kung nako'y sakit di na siya maduol sa ako. Na mo gay prevention, no? Magkuhan kag mask. And I'm sure ikaw ra ang nag-ingon, so parang wag mo namang sa atin ha, wag nating i-assume kung unsay reaction sa atong mga partners. Alam mo yun, lugar ka nga na feeling na ako kuan gid siya, diligin niya ko i-accept. Hagas man ka makaingon ana, wala pa gani ka niingon. Reveal sa iya and then imong gi-judge na kung unsa siya, no? You don't need to do that. Gawas kung iya naging ipakita. Know ang truth. So don't assume sa mga things, no? Nagkalas-kalas lang tag energy ano. Unsa man ang atong gina-feel like example na trabaho, na offer din nga trabaho kailangan yun mo trabaho but lahi man ang requirement and then feeling nimo di na ko na kaya so wala nimo gi-accept. Diba? So you compromise. Trabaho nga balag gamay ang sweldo basta kaya nimo. Sayang. Say for example kaning manguyab. Feel nimo nga ay reject mo ko kay pangit gyud kay kustanan ba. Hindi na lang kung manguyab niya kay siya biya gid ang campus crush ng bayan. Kung manguyab ana niya para na sa mga varsity team, mga gwapo, mga tisoy. Nag-assume na ka, so wala kay steps nga gihimo. Wala gyud na itabo. Di ba? Wala ka balo
crush day niya ng kuan kaning mga buutan. Crush day niya imong ka-bright, no? Siya, no? Tagan mga sitwasyon ra ba ngayon nga gwapa kay ang babae, medyo dili itsurahan ang lalaki pero in love gyapon ng babae, dagan sitwasyon. Utang ang tao nga imong gilaw. Let's pray for Sarah ha nga kana maulian na si Sarah sa 6 months nga treatment niya. Sana walay palya ang treatment and sana positive always Sarah ang mga results ha. Sabi nga nila, the truth will set you free. Sama-sama tayo. Baka na natin. And then sana mas stronger ang inyong relationship Sarah sa imong mga giagian nga kuan karon. Mga sickness. Tugod ana I hope na mas stronger na inyong bond. And mas stronger ang imo mas di ba mas atagan ka og strength kung siya mismo gasuporta siya sa imo.